Hello everyone! So atong ganap karon is mga tutag Mabanog Falls located at Darapuay, Bansalan, Davao del Sur. Diri guys, gabiyahin na may padulong sa sentro sa Darapuay and gibili na namo among mga service dito kay mamaklay ra daw mi paadto sa falls nga abi kog duol hasta day layo sa among gibaklayan pero kerira ato lang ng smile. So mao lagi ni kining dili anad ug usa ka bukid and way exercise perting hanga ka jud sa babae kay patungason ang dalan and layo pa jud kay mi sa tinuod mo to amo na ikatawa and everything kay kabalumi nga worth it ang tanan inig abot namo sa falls nga hasta kabugnaw og tubig and lami na kay iligo gyud. So mao ni among dalan diri guys, grabe siya kapatungason pero naman po'y part nga kanang patag siya and palugsong but more on ano jud siya kanang patungason and di na jud makay guys, grabe kauhaw mo to mag-inom tatag tubig. And tuara ako mga kauban guys, gauna ako diha kay gahangak na jud og taman. Tanawa lang. And thank you Lord, may gani namin naagi ang tubig sa dalan. Mao to refill mi sa among mineral which is bugnaw ka siya guys, lami ka ayon, very refreshing. Mailan jud nimo nga gikan jud siya sa bukid. And mo ni yung mga tanawin dito guys, and believe jud kay kuan nga lugar kay gikan pa lang dito sa among pagpark guys sa sentro is daghan ayog mga guma guys, hangtod jud na sa among pag-abot dito sa Mabanog Falls. Sa kalasangan dito is naa po jud mga guma like diri sa ako magiagian, daghan jud kay guma diha guys and daghan pug mga lain-lain nga mga flowers ako nakita. And fast forward guys, hangtod sa maabot na diri guys, dako kay ni siya nga kahoy and very lapad siya guys. And while gabaklay guys is makaingjud kag the place is very peaceful and green. Awa lang guys, nice jud kaayo sa palibot guys. And makadungog kag mga natural sounds sa palibot which is makaano jud ka nga naay mga animals nga gapuyo diri. And diri guys is makaingon jud ko nga hapit na jud mi maabot sa falls. Kay diri pa lang dungog na kayo ang tingog sa tubig nga feeling nako grabe ka refreshing and bugnaw kaayo. Unya lang ka kay maligo jud ko og taman. So mo to guys, gahinay-hinay na mig baklay paadto sa sapa. Sa wakas guys, nakatunog na jud ko sa tubig diri ang grabe ka bugnaw jud. Maligo jud ko ron kay grabe na kaigang ang babae gikan pa lang sa pagbaklay-baklay. And tsada, nakaligo na jud ang babae. And syempre mas lami jud maligo pag nakay kauban. Tsada. So lami kay mong paghulom-hulom na guys kay grabe ka bugnaw sa tubig para sa ko bugnaw siya pero very refreshing kaayo guys. Lami kayo sa pamati gyud, murag matangtang ang mga sakit sa kalawasan ara pang isa guys. So bali partner jud media guys kay aron lami jud ang digo sa mga babae. Awa guys, sa kaaryat sa babae magsungay-sungay pa jud na siya. Pero bitaw guys, lalom na diya guys, dili jud magkumpiyansa pag maligo ka diha, dapat na kay kauban, charis. Pero bitaw dapat kabalo ka mo lang pag maligo ka diha kay medyo lalom jud ang part guys. After na mo naghulom-hulom sa ubos guys is nag-decide mi nga mo adto sa gitawag nila nga Kamandag Falls. And sa diha nga part nagpahulay mi picture. Abi na mo picture guys, video day na siya sa moto. And fast forward guys is naa mi diri sa gitawag nila nga Kamandag Falls. Makaingon jud ka nga wag muna tayong umuwi. Wag muna